Isaias 9. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Zabulon ug ang Naphtali, apan sa umaabot nga mga adlaw himuon niyang nindot ang mga dapit nga duol sa dagat, ang yuta unahan sa Jordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag ang nagpuyo. Sa mangiog nga dapit gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang lumulupyo sa nasod o Ginoo, gidugangan mo ang ilang kalipay. Nagmaya sila diha sa imong atubangan, sama sa pagmaya sa mga tao inigkating ani. O sa mga tao inigbahin-bahin nila sa ilang mga inilog. Sama sa nahitabo sa Midian, gigupok mo ang yugo nga gisangon kanila ug ang karga nga ilang gipas-an ug ang bunal sa nagdaog-daog kanila. Sunugon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon sa gubat, ingon man ang tanang sakot nga natumog sa dugo. Natawo alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki ug siya ang magmando sa tanan ug nganlan siyag maalamong magtatambag. Diyos nga gamhanan, amahan hangtod sa kahangturan, prinsipe sa pakigdait. Walay katapusan ang pag-uswag sa iyang pagmando ug mulungtad ang kalinaw diha sa trono ni David ug sa gingharian niini. Lig-unon niya kini og palungtaron subay sa hustisya ug sa katarong sukad karon hangtod sa kahangturan. Himuon gayud kini sa Ginoo nga labing gamhanan. Gihukman sa Ginoo ang mga kaliwat ni Jacob, ang gingharian sa Israel. Masayran kini sa tanang mga tawo sa Ephraim o sa Samaria, nga tungod sa ilang pagkamapahitas-on nag-ingon, na nga tumpag ang mga balay nga tisa, apan pabarugo namo ang mga balay nga bato. Gipangguba ang mga busaog nga sikomoro, apan pulihan namo kini sa labing maayong sidro. Busa giandam sa Ginoo ang ilang mga kaaway. Sa silagan ang taga-Syria o sa kasadpan ang mga Filistihanon, maoy mulamoy sa Israel. Apan bisan panining tanan, wala mapuypoy ang iyang kasuko o gibakyaw pa gihapon niya ang iyang kamot. Ang katawhan sa Israel wala maghinulsol. Bisag gikastigo na sila sa Ginoo nga labing gamhanan, wala gihapon sila mubalik kaniya. Silutan sa Ginoo ang katawhan sa Israel, sulod lamang sa usa ka adlaw. Ulo ug ikog sang ngang dagko o gagmay, pamutlon niya silang tanan. Ang mga kadagkuan o halangdong mga tao mao ang ulo, ug ang ikog mao ang propetang bakakon. Kay gipakibulaag man sa mga pangulo ang katawhan o gilamoy nila ang ilang gipanguluhan. Busa wala mahimuot ang Ginoo sa ilang mga batan-on o wala siya'y kaluoy sa ilang mga ilo ug mga byuda. Kay ang tanan, dautan man o wala motuos sa Dios, ug silang tanan nagsultig binuang. Tungod niini, wala gihapon mapuypoy ang iyang kasuko o gibakyaw pa niya ang iyang kamot. Kay sama sa kalayo, makasunog ang pagkadautan o ut-uton niini ang mga sampinit o mga tunok. Sunugo niini ang kakahuyan sa lasang ug unya musulbong kini sa itaas daw haligi nga aso. Ayaw kay nasuko
Man ang Ginoo nga labing gamhanan, nasunog ang yuta ug nahimong sugnod sa kalayo ang katawhan. Walay muluwas sa iyang isig katawo. Sakmiton ug lamyo nila ang tanang pagkaon nga ilang makaplagan. Apan dili gayud sila mga busog. Kanon pagani nila bisan ang ilang mga anak. Ang katawhan sa Manases ug ang katawhan sa Ephraim nag-unay pag-away, ug sila naghiusa batok sa Juda. Bisan paniining tanan, wala gayud mapuypoy ang kasuko sa Ginoo, ug gibakyaw gihapon niya ang iyang kamot.